diha sa Santos nga misa na part nga maghangyo ta sa kaluoy og pasaylo sa Ginoo. Unsa man nga sala ang mapasaylo ani? Venial sin ra, bro. Okay, daghang salamat kayo sa Sister Sammy, no? Ang atong simbahan nagtudlo kanato, no? When it comes to the mortal, kay kinigong atong kuan, atong simbahan nagtudlo kanato mga kaigsunan nga adunay duha ka klase nga sala diha sa actual sin. Kini actual sin mga kaigsunan nga ato gyud nabuhat, no? Ato gyud nabuhat kini maong salaa na gyud tay kuan, no? Kining personally na kuan na ginato nata kabuhat ani ini. Mo na gitawag og actual sin, ug diha sa actual sin adunay duha ka klase. Una, na gitawag og venial sin gikan sa pulong nga Latin venea, nagpasabot pardonable. Ug ang usa ka klase mga kaigsunan gitawag kini og mortal sin gikan sa Latin nga mors, meaning deadly sin, makamatay, kamatay. Nagisgutan kana ni San Juan sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 mga kaigsunan. Nga adunay sala nga ikaampo pa nga dili madangat ngadto sa kamatayon. Apan adunay sala nga madangat ngadto sa kamatayon. Deadly. Oh, mo lagi tawag mortal. Og kanang mortal sin kinahanglan ikumpisal kana sa pari. Dili kana makuha diha sa apil diha sa Santos nga misa mga kaigsunan. In fact, gitudloan ta sa atong simbahan nga kung aduna tay mortal sin unya ni dawatas diha sa Santos nga misa, ni dawata sa Eucharistia diha sa Holy Communion, dili grasya atong madawat mga kaigsunan kun dili usa ka dakong sala nga gitawag og sacrilege. Sumuna nga gi-emphasize kining maong kamatuoran sa atong simbahan mga kaigsunan. Gani giklaro diha sa Catechism of the Catholic Church. Giklaro gitataw sa atong simbahan mga kaigsunan kay lagi importante man kayo, no? Nga matod pa sa atong simbahan, anyone who desires to receive Christ in Eucharistic communion must be in the state of grace. And anyone aware of having sinned mortally must not receive the Holy Communion without having received absolution in the sacrament of penance. So nasa Catechism of the Catholic Church number 1415 mga kaigsunan. So mana ang imong pangutana igsuon may tungod sa kining Santos nga misa nga nay part nga naghisgot sa kaluoy ug pasaylo sa Ginoo, kinahanglan nga atong respetuhan ang pamaagi nga gitudlo sa simbahan kay pamaagi kana sa atong Ginoong Hesukristo. Kita pay nakasa, kita pay magbuot sa atong pamaagi nga diretso lang tagkumpisal sa atong sala ngadto sa Ginoo. Maminaw ta sa uban mga kaigsunan, diretso lang tag pangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Atong respetuhan ang atong simbahan mga kaigsunan. Kay ang simbahan atong balikon unsay inyong kinsay sala inyong gipasaylo sa langit mapasaylo kini. So diha sa kumpisalan gipasaylo ta, giabsorb ang atong sala sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ginamit gayud kini maong gahoma diha sa pari mga kaigsunan nga hinatagan og gahom sa Ginoo. So yun na ang respeto, no? Kay lagi atong balikon ang simbahan mao man ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Tutak na mga kaigsunan alas 7:50 na sa kagabion. Pas kayo, no? Pero salamat kayo igsuon sa amin, no? Sa pagbanangat sa imong pangutana. Praise the Lord, Brad Adam, sa the book of Job. Adam, klaro kayo nga ang tulo ka amigo ni Job nga direct to God ang ilang pagpangayo pasaylo sa Dios apan gisultihan sila sa Dios nga adto mo pangayo og panalangin ni Job kay ako dunggon ang panalangin ni Job. Mao kini kamatuoran nga sayop di ay ang paagi. Natputol man igsuon pero maklaro nato, no? Okay, salamat kayo.